Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, kumusta? Karon din no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon. Kung sa dili pa din no, shout out ko kang James Sabiro, kang Lane Sibnin, kang Ami Alexander no from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Sa tanan nga nang sunod alin dramaha, salamat kayo sa pagpaminaw. Bueno, di ta magrangan. Ang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Jiderica Bidad. Daghong sa sapa. Um, Annalisa, ngano, may naibawaan ka pa sa pangitabo ining dapita? Sukad sa unang panahon? Um, may nabatian kong sugilanon, ma'am. Lain-laing makahadlok nga sugilanon bahin ining dapita. May mabag mo konsultihan bahin sa mga tao nga nangamatay ining dapita? O kung unsang ilang namatyan, Annalisa? Ha? Nganong ganahan makamuukay sa kagahapon sa mga tao ining dapita, ma'am? Tungod ti kabahin ako ining maong pamilya, Annalisa. Asawa ko sa tag-iya ining baya. Ug ang among pamilya na ni Rodel ang musumpay sa sugilanon ining dapita. Busa kinahanglang malimpyuhan na mo ang dili mga maayong dungog ining dapita. Pero, dili na may pahisgoto ni Sir Rodel sa kagahapon, ma'am. Ato lang ning duha nga sikreto, Annalisa. Nakasabot ka? Uh, oh, oo, madam. May tawag yun nga makasugilon sa tangagi ining dapita. Og ka na mao si Lolo Elmo. Nakasulti na si Lolo. Bahin sa natabo sa unang panahon sa ilang pamilya. Unsa? Sila ang unang tag-iya sa bahay nga nasunog sa atbang nga bungtod. Ang kasa Albor Uno. Unsa? Nahibaw ka ini. Wa, ma'am. Kung mao na, daghang ka di ko mahibaw ining dapita, Annalisa. Nagdako man gud ming duha sa syudad ni Manoy Carding, ma'am. Og teenager nami nga ibalik dinhi sa pagkamatay na sa kololo. May lulo ka ining dapita? O, Ma'am Sabrina. Doon na sa ko'y lola. Pero, kalit siyang nawa. May lula ka pang buhi? O, og tiguang na kayo siya. Maguwang pa siya ni Lolo Elmo. Mao ba? Kinsay angan? Gitawag lang siya og Lola Liling. Mao ba? Lula Liling? Kung tikuwang pa siya kang Lolo Elmo, Mas maguwang siya. Apan, wa na namo siya makiti. Kay, milakaw kini human mamatay ang among apuhan nga si Lolo Tansyong. mao ba? Pila ka tuig so kada matay si Lolo. Wa na may balita ni Lola Liling. Tingali, patay na siya karon sa laing dapit. Annalisa? Nanahok na si Mama Mercy. Andama ang lamisa. Kay mga onata. Mudungan na to si Mama. Oh, kalami sa utan. Kisay nag-utan ini. Ako, madam. Lami gyud kaayo. Salamat, madam. Padre Ramon, gusto kong maligo sa sapa. Ma, ako si Rodel. Dili si Padre Ramon. Ah, aw, pasaylo ako. Ay, naunsa naman ko. Ngano makalimot man gyud ko eh. O milarga na da ito si Padre Ramon? Patay na siya, Ma. Onsi gusto ni mong baunon kung maligo na sa sapa, ma. Kinsa man ka? Ma, ako si Sabrina. Siya si Sabrina, Ma. Ang akong asawa. Asawa? Gikasal ka, Rodel? Oo, Ma. Nagpakasal namin ni Sabrina sa syudad. Ug buhi siya? Oo, Ma. Dakong buhi sa Sabrina. Buhi ko, ma. Wa ko mamatay. Nakasalgit mi si Rodel. O buhi paghihapon ko hangtod karon, ma. Pero, why kasal nga mahinayon ni ining dapita? Ma,
Kalimtin ang mga bating nga panghitabo niling atong dapit. Kauna, lami ang utan, di ba? Maayo kay init pang sabaw. Wa de ka mo tuos akong gisulti. Gaway kasal nga mahinayon ni inindapita. Ngano day ma? Diin day mo magpakasal si Papa. Sa layong dapit. Gidaha ko sa imong amahan sa layong dapit. Aron adto kami magpakasal. Mao nga nasuko kayo ang akong amahan sa dihang Ma, inom na lang inig tubig. Ma, unsa may atong bawnon sa sapa? Mga liko magkata. Unsa man, ma? Mag-asal na lang kog bisayang manok, madam. Gusto ka? inasal nga manok. Sige. Sige nang Liling. Ang dami ko og inasal nga manok. Liling? Gisangpit mo og liling si Annalisa, ma. May kauban ka daing liling angan ni atong unang panahon, ma? Gusto na, Sabrina. Di na lagi ta magisgot sa mga tao sa unang panahon. Sige, madam. Magpaasal ko ni Manny Carding og manok bisaya. Unsa pa may gusto nimong atong bawnon? Sinugbang bangus, ma. Ganahan ka na, di ba? Sinugbang bangus? Sige ka na. Magbahon tag sinugbang bangus. Tubig palihog, Sabrina. Oo, ma. Derang tubig mo, oh. Rodel, anak, ihatod na ko sa akong kwarto. O, ma. Dali. Gunit na ako. Nakabatik ka, Annalisa. Naghisgot siya sangan sa imong lola, Liling. Husto ka, ma'am. Tungod kinahimong katabang nila ni Madam Mercy ang ako mga katiguangan sa unang panahon. Sa... Nakahinumdum ko nga misulti si Lola. Nga siya ang unang katabang nila ni Madam Mercy. Kung mauna, posible nga nahinumdum pa si Rodel bahin sa imong apuhan. Alpor ang unang tag-iya sa kasa. Alpor 1. Wa pa ang ikaduhang kasa, Alpor. Wow. Si Lolo Ilmo anak ug usa ka Alpor. Ug ang iyang inahan, mao ang nakasunod sa kasa, Alpor. Katugnaw sa hangin nga misuwid. Nganong kalit ka ni Abri ang bintana? Sabrina? Rodel. Kasi gilantaw mo sa ubos. Kuan, wa man. Ang bintana kalit nga mi Abli. Mayo kay misud ka, Rodel. Hain si Mama. Nakatuog balik. Rodel, may mong mangutana ko. Unsa man na? Nagkahinumdum ka ba sa mga ngan sa mga katabang ninyo sa unang panahon? Sabrina, mahimo ba? Ayaw na paghisgutan ng mga karaang taon? Sa may problema kung nisgutan sila. Kabahin sila sa imong kinabuhi, Rodel. Busa angay lang handumo nimo sila. Bisa na mga katabang lang. Dako sa natampo sa imong kinabuhi. Okay. Nakahinumdong pagkuan ng Liling. Pero, gamay pa kay ko ni adtong higayuna. Apuhan siya nila ni Annalisa ug Carling. Unsa? Naghisgot si Madam ni Lula Liling? Og nabalaka ko. Ngano nabalakam ka? Ambot. Pero gibati lang nako mano yung kahadlok nga. O sa ining mga adlaw. Makita na ko si Lola Liling ining baya. Unsa?
Paragod, ano mahadlok man ka? Kung magkakita ka niya, nagpasabot na nga patay na siya. Kung patay na, dili na makapanglabot na itong mga buhi. Ang makapatay na to, ang kahadlok nila. Pero nga nun nahisgutan mga ni Madam Mercy. Naibawa na bitaw ka nga doon na sakit sa kalimot si Madam. May dimensya naman na siya, God. Dili manoy. Lahi gyud. Annalisa, ayaw pa matia ang kahadlok. Abi ni mo manoy. Sigurado na ko nga patay na sa Adela. Unsa? Ano nakasiguro naman sa kaana? Walang din ako isulti sa itong mga agawan manoy Karding. Pero karong mga nangaging mga adlaw, si Adela ang kanunay kong makita nga magtutok ni Madam Mercy. Unsa? Og nakasabot ko manoy. Doon na ni mensahe para nako. Annalisa, husto na. Mahadlok mas tag-apil ni mo. Unaw-naan na lang na nga, milaya si Adila. Aron magbalinaon ta. Manoy, wa lagi siya mulayas. Wa siya mulayas, gipatay si Adela. Huwag nahibaw ni Inis, Madam Mercy. Unsa? Rodel pamati. Kung doon na may mga patay nga nahitabo ng dapita, dakog posibilidad nga nahibaw ini ang imong inahan. Sabrina, gusto na lagi. Ayaw pag gunahon na og dautan ni Mama. Pero klaro kaayong ebidensya, Rodel. Nahibaw si mama ni mo nga dili mahinayon ang atong kasal. Nahibaw siya nga way kasal nga mahitabo dinhi. Busa posible nga nakaila siya sa kriminal ni dapita. Gusto na. Ayaw pa sa ngayon nga akong inahan og mga butang nga imposible nga iyang mabuhat. Rodel, Sorry. Sorry nga. Nasingkahan ta ka. Akong inahan ang gusto mong akusahan sa mga krimen ining dapita, Sabrina. Pusa, sorry nga. Maapektahan gyud ko sa imong gipanulti. sorry sad nga ako ning giukay. Sabrina, muhangyo lang ko nimo. Ayabuhi ang kagahapon ni ining dapita. Dugan na ning nalubong sa kalimot. Okay. Di na ta maghisgot sa kagahapon ining baya o sa mga tao sa unang panahon ining baya. Pero tubag ako. Unsa gyud ang imong hunahuna sa pagkawa ni Adela? Imo siyang pangasaw-unon, Rodel. Ug mahal nimo siya, dili ba? Dili ka mangasawa ni Adela kung dili pa nimo siya mahal. Pero kalit sa ni Bia. Ngano, Rodel? Amot. Say ambot. Wa siya ba magustuhin ni Mama. Tungod kay way kasal nga mahitabo ining baya, mao ba? Oh. Mao ka na ang gisigihan og balik sa imong inahan. May nahibaw-an siya kung nganong way mga kasal nga mahitabo ining baya. Gusto na. Di na ta maghisgot, ana. Wala si Adela. Ikaw na ang akong asawa. Pusa, ang atong gugma nga atong hunahunaon. Ug dili ang miagi. Ang milabay na. Rodel! Nasuko na ako si Rodel. Hangtod siya. Dili gustong hisgutan ng nangaki. Ngano man? Anhaan ng dakong bato ibutang atong mga pagkaon. Ma, aasa man ta maligo nga medyo mabaw man ng dapita. May makaliguan pa ni ining maong sapa. Annalisa, dada si Sabrina sa ibabaw nga linaw. Sige, madam. Ma'am Sabrina, dali, ma'am. Pag-amping nga, dili ka madakin na, Sabrina. O, Rodel. Lo, ara na ibutang ang atong baon. Limasin ninyo ang karaang atabay ni ining dapita Karding, Elmo. Or madam. Rodel, mutungas mi sa ibabaw, ha? Sige, pag-amping mo. Annalisa, dali na. Ano ta si ibabaw? Dali! Sige, ma'am. Amping sa bato nga imong tumban, ma'am, ha? Dangog na kayong uban, ana.
Doon na natagamay sa gamayng linaw, ma'am. Kalos lang ang katapusang nakaanhi ni Dapita, Annalisa. Mga 4 naman tingali katuig, ma'am. Ha? Kadugay na ko di ay. Na, dili mo sagot si Manoy igod nga motunog pa ining dapita. Dili sad gusto si madam nga doon ay mga tao nga magsuroy-suroy ining sa paa. Mao pa? Pero, ngano kaya man tagidadi ni karon? Mao sabi tayo na nakapalibog na ko ron, ma'am. Mao ba? So kad mamatay si Padre Ramon ing dapita, wa na ni pataaki og tawa. Pero karon, malipayon kayo siya nga may agni na tong tanan sa pag-anhi dinhi. Aw, basig nakalimot na siya sa mga bating ang panghitabo ining Dapita, Annalisa. Tingali sab, ma'am. Naarang linaw, ma'am. Oh, gamay ra tuod ni. Og may gamay siyang busay. Tinaw ko yung tubig, ma'am, oh. Maligo ka? Oo, Annalisa. Ganahan kong musawam ang gamayng linaw. Abi na ko, patay na gyud ning maong sapa. Himatyon lang siya, ma'am. Ikaw, di ka maligo? Di lang ko, ma'am, uy. Bantayan ta lang ka samta maligo ka. Okay. Ma'am, ayaw una. Nga naman, Annalisa. May nakita ka? Annalisa, nga naman ka. Nga nang mitutok ka sa tubig. Uwa na, ma'am. Mura lang kog doon ay nakita ang misiga sa ilawom sa tubig. Aw, reflection lang tingali na sa nakalusot nga silaw sa adlaw. Husto ka, ma'am. Silaw day sa adlaw. Sige ha, masawam na ko ha. Ay, kanina sa tubig. Lawan na ining linawa. Bisan sa iyang kagamay. Lawom di ay. Annalisa, lamlaw man di ay ni. Mura siyag na kong atabay. Lawom-lawom gina, ma'am. Ayaw lang kayo pagsawam sa ilawom, ha? Bitaw, bugnaw kay ang tubig, Annalisa. May tingaling maligo ka, uy. Di lang ko, ma'am, uy. Bantayan ta lang ka. Ha? Annalisa, kitang duha ang ni Adinhi. Huwag magkaiangan kahadlukan, good. Kinahanglang ampingan ka, ma'am. Annalisa, Buutan ka. Talagsaon ka nga agawon ba sa angay kang ampingan. salamat. Kalimot sa tubig. Kalinaw sa palibot. Basin, gigutom ka naman. Oh, pakugutom, Rodel. Nalipay lang ko nga, nakabalik na kong tunog ni ining maong sapa. Wa ka na di ay mahadlok ay Dapita, madam. Ug sa may angay na kong kadlo ka ni ining Dapita nga adlaw marong dako, ilmo. Loel mo, dili na lang ta maghisgot og kahadlok lo. Ay pasaylo ako, sir. May tingali nga apason ako sila si Sabrina sa ibabaw, ma. Ayaw. Ma, Ayaw ko biyae din, Rodel. Gusto ko nga ikaw ang akong kauban ron dinhi sa sapa. Lakaw, Karding, apasa sila sa ibabaw. Madam. Ug ikaw, Ilmo, paghaling og kayo diha sa tampi sa sapa. Inita ang litsyong manok. Madam. Nahinumdum na ko sa unang panahon. Sa gamay ka pa, Rodel. Ganahan kayo kang maligo dihang Dapita. mao ba, ma? Oo. Gani, day usa ka adlaw nga kalit kang nawa sa bay. Og diha ka na namo makit nga naglangoy-langoy ni anang gamay nga linaw. Ganahan di ko din yung Dapita, ma. Oh, Rodel. Pero nahadlok sab ko. Gano man.
Nahadlo ko nga kuhaon ka sa mga maligno ni ining dapita. Ma, gusto na. Kalimti na to. Tuod. Magpa-doktor ta, ma. Doktor? Kay nga naman, may sakit ba ko? Ting check up na sa nimo og mama. Okay. Ikaw ang matuman, anak ko. Huwag ka maibog na maligo, Annalisa. Okay ra ko diri, ma'am. Ikali-kaligo. Uy, naligo dahil si Ma'am Sabrina. O, mani Karding. Nahinumdum pa ba ka ni Lola Liling? Oo, uy. Inumdum kayo. Dahil pa. Nga na nakapungutan naman ka, anak. Wa lang. Unsa man sa imong mahinumduman ni Lola Liling? Doon na siya yung sikreto. Unsa? Unsa may sikreto ni Lola Liling? Nainumdum pa ko. Kalit lang magkagubo sila si Lolo sa una kay may gikadlukan si Lola. Ha? Ang ano man manoy? Sa sinugdanan, ilan yung gitago na ko pero sa kadugayan nakasambot na ko. Unsa man pug imong nasabtan? Si Lola Liling, parehas nimo. Parehas nako. Makakita usab og mga maligno si Lola Liling. Ha? Ug nagtuo ko nga ang kamatayon ni Lolo maoy nakaingon nga ipalayo si Lola Liling in dapita. Annalisa, Carding, kaligo na mo, oy. Unya na mi. Uy, Nalisa. Ganang misiga man imong mata, ha? Uy, ganang misiga ng mata nga nagtutok ni Ma'am Sabrina sa tubigan. Isa mo nakita, Annalisa? Annalisa, naunsa ka? Uy! Natutok ka na ako, oy. Ma'am! Ma'am! Hawas this tubig! Unsa? Pagdali, ma'am! Hawas sa tubig! Ano man? Hawas na lang, ma'am! Annalisa, unsa imong nakitaan, ha? Unsa, Annalisa? Nagbarog siya sluyon mo. Nagtutok siya mo. Burisig na suko. Kinsa nakita ni mo, Annalisa? Sultihin taon mi kung kinsang imo nakita. Kay gisagaan na mis kabuhi. Kinsa imong nakita? Si Adala. Unsa? Patay na si Adala. Patay na akong higala. Annalisa, kwad, mamiya na tayo ining dapita. Manoy ayaw na. Annalisa, hain si Adela. Nakita pa ba ni mo siya? Naglingkod na siya sa ibabaw ng lapad nga bato kilid sa sapa. Ha? Huwag nagtutok siya na to. Annalisa, Carding. Mamalag ka ta dito sa ubos. Tara. Ayaw na. Ito kung may dugayan na to din, Annalisa. Dili ka taon, mamiya na ta din, May mikidlap sa kilid sa bato. Ha? Uy, Annalisa! Asa ka, uy! Annalisa! Ma, maayo tingali nga. Ako silang susihon si Babaw. Ano maog nagkagubot sila? Ayaw lagi ko biya, Rodel. Kay mahadlo ko kung ako rang usan ining dapita. Pero naaman si Lolo Ilmo nga kauban ni mo, ma. Tiguang na. Dili na makapanalipod na ko. Ma, apin ako dili na kamahadlok ni Dapita. May nahinumduman lang ko. Ma, kalimti na kung unsa may imong nahimduman. Kalimti na. Doon na lang ako sa kidlap-kidlap. Annalisa, day! Balik na taon diri, day! Unsa man ang imong giukoy, di ha? Uy! Annalisa, pag-amping ha, malakinas ka. Insensitive na napita. Doon na lang ako sa kung nakita. Day! Sa amin na, day! Dali na! Balik na dali na mo! Mamiya na tayo ng dapita!
Oh, unsa man ang imong gipunit niya? Ha? May nakitaan kong singsing! Murag, tingog man to ni Analisa. Wa man ko'y nabati, Rodel. Ikaw, Elmo. May nabati ka bang tingog ni Annalisa? Wa man, madam. Nalingaw tingali sila sa ibabaw. Nakasinggit sa kalipay. Rodel, ato na lang paabuton dinhi ang imong asawa. Patagbawa una siya sa pagkaligo sa ibabaw. Sigurado ka nga buhi pang gamayng linaw sa ibabaw, ma? Oh, buhi pa kini Rodel. Dili kini daling mamatay kay may kaugalingon kining tubod. Ma'am? Ma'am Sabrina, manikarding. Tanawan ninyo kinisingsing ako na punitan. Ambi ko no. Ma'am? Ma'am Sabrina? Nganong misig ang imong mga mata, ma'am? Annalisa, Carding, engagement ring man eh. Tuod. Og parehas di sa singsing nga gihatag ni Rodel nako sa dihang ni-propose nako og kasal. Tanawa ang bato. Oh. Kaluha gituod ang duha ka singsing. Kaluha? Ma'am, kang kinsa man ka ng singsing. May nakatatak nga nako sa ilawom ining akong engagement ring. Nga nako. Akong tanaw ning... Oh. Adela? Adela ang nakatatak sa ilawom sa singsing. Kung mauna, patay na yun si Adela. Tugiya siya ning dapita. Day. Annalisa, kalma lang. Di pa daw siyang gibati. Manoy, dili kini kay ako lang gibati. Nakita ko sa Adela nga nagbarong sa likod ni Sabrina ganina. Unya karon, nakita ko siya nga naglingkod diyan ang dakong bato diyan mahimutang kining iyang singsing. Kalma lang, kalma lang. Dali na mo, dali na. Manglugso na ta sa ubos. Dali. Nainit na ang inasal nga manok, madam. Oh, nasige na. Tawgan na sila, Rodel. Mga una ta. O, ma. Oops. Niinay na mo, niinay na. Muna di sila? Mura mo naghilak si Annalisa. Rodel, Hello? Oh, naunsa magka, Annalisa? Kuan, nadakinas na siya, no? may nakitaan siyang singsing dito sa ibabaw, Rodel. Ha? Usang singsinga? Niya ang singsing nga kaluha sa singsing nga imong gihatag nako sa dihang may propose ka nako. Sir Rodel, Madam Mercy, may nakita ko sa babaw. Kinsa? Si Adela. Oh, ano nakita man nimo si Adela dito? Madam, patay na siya. O kining iyang singsing. Kining iyang singsing ang ebidensya nga patay na gid si Adela. Kay way babae nga kaslunon nga muhubo sa iyang singsing atol sa bispera sa iyang kasal. Buti pasabot nga wa mulaya si Adela. Gipatay siya. Papanghipos ka mo. Panghipos ka mo pagdali. Mamalik na kita sa dakong bahay. Ma? Milihok na sa mga demonyo. Pagdali ka mo. Mamiya na kita din sa tapa sa balot. Okay ka lang din sa imong kwarto, ma? Huwag laing mas luwas nga dapit. Gawas ini akong kwarto, Rodel. O isira ka ng pultahan. Ma, ano sa manggod ka ang naitabo ni Adela? Nganong ako may imong pangutan-on, Rodel? Pero ikaw lang ang dakong supak nga makasal mi, ma. Kung sa may gusto nimong palutawon karon anak. Nga ako ang mipatay.
Sultihi ko. Usang gabi una ka nang gipanulti nimo. Sa bispiras sa mong kasal ni Adela, ma. Ang gabi nga nawa siya. O siya mong katapusan nakita ka Adela, ma. Wa ko makakita niya. Tungod kay wa ko mo gawas sa akong kwarto tibok adlaw o gabi. Ug makagawas ka na. Nganong nahabilin man ni sa sapa ang singsing ni Adela? Usa lang ang rason, ana, Ma'am Sabrina. Gipatay si Adela sa sapa. Unsa? Nahinomdom ba mo sa katapusang mga panghitabo sa bispira sa ilang kasal ni Rodel ug Adela? Ha? May nahinumtuman ko. Unsa, Annalisa? Malipayon kayo si Adela nga nagtanaw siyang Buda ni ini mong kwarto. Annalisa? Tanawa nga ang Buda. Nindot kayo, no? Mulang, ikaw na kitang labing suwerte nga mahimong asawa ni Sir Rodel Adela. Excited na kayo ko sa among kasal. Ayaw ka bala ka. Ogma, Mrs. Adela Berdan ka na. Malipayon kayo bing duha nga nagsigig tanaw siyang Buda, Ma'am Sabrina. Buti pa sa put. Way rason na malaya siya. Bisan kamay, wa siya huna-huna nga mubiya kang Sir Rodel niya itong gabi una, ma'am. Diniragin siya inyong kwarto sa dihang bibiya ko. Hapan pagkabuntag, ana. Wa na si Adela. May ilhanan ba nga gikidnap siya? Sama sa mga butang nga nagkaguliyang. Wa, ma'am. Hapnig kayo ni kwartohas pagsusi na namo ni Adela aron mangandam siyang kasal. Wagi kagubot ka nahitabo ining kwartuha, ma'am. Uti ka sa put. Kung gipatay man si Adela, nakaila siya sa iyang mamumuno. Unsa? Mauna ang hubad ko sa nahitabo ni Adela. Gibati ko ang iyang kahinam ni atong ikayo na nga mahimo lagi siyang asawa ni Rodel. Tungod kay mausag ka ng akong gibati. Pero, ma'am, kinsa man kang may patay ni Adela. Kinahanglang makitaan ang patayng lawas ni Adela. Unsa? Kana ang angay hatagan og atensyon karon. Ang pagpangita sa patayng lawas ni Adela. Pero asa man ipangitaon? Sa sapa, sa Maynila. Diini mo napunitan ang singsing ni Adela. Kinahanglang mulihok si Rodel ini. Mayong pagbuminaw Unsa? sa Lex Pino. I-report nato sa kapulisan ang nakitang singsing ni Annalisa? O Rodel, kinahanglang masulbad ang kamatayo ni Adela. Nagtuo ka na yun nga patay ni sa Adela? O Rodel, Mituo ka sa gisulting Annalisa nga nakita niya sa Adela? oh, nituo ko. Pero dili ko magpaabot ka mutuo ka sa mahimo ni Annalisa. Ang akong gibasihan, nga doon nagkidautang nahitabo ni Adela. Mao na inyong engagement ring nga nakita ni Annalisa sa sapa, Rodel. Namati ka pa na ako, Rodel? Oo. Namati ko, Sabrina. Okay. Kung gusto ka nga ablihan na to, ning maong imong gisulti. I-report niya sa kapulisan. Ako nang hatod karon sa pulis nga nanguha sa pagpangitan ni Adela. Salamat, Rodel. Dilan ka mauban ako. O, okay. Mauban ko. Annalisa, nanlatkaw sila si Ma'am o si Sir Rodel? Oh, Menoy. Ilang i-reports ka pulis na nakitaan kong singsing. Kwan. Day, tinuod ba yun nga nakita ni mo si Adela sa sapa? O, lagi na'y karding. Pastila, no? Kung tinuod nga naara sa sapa ang patayng lawas ni Adela, kakuyo na gyudeng suruyan ano sa paa, no? Kaluoy sa akong higala. Ay, nagkaguol eh. Ang sab ka. Hindi man mo sa ang nahitabo niya. Pero ako na pala ila niya kay Sir Rodel Manoy.
Kunwa pa na ko siya nadas ato. O nakitaan siya ni Sir Rodel. Diliot na sila magkaila. Pero, wa man siya ka mag-expect nga magkagustuhay sila, di ba? O gami abot gid sa punto nga magpakasal na sila. Wa gyud po kilabot sa nahitabo ni Adila. Pero, may babag na silang kami niyon, Manoy. Si Madam Mercy ba ang buot mo ipasabot? O, Manoy Karding. Oh. Manoy, Ganun. dili ka nga si Madam Mercy ang mida ni Adela sa sapa. Oh. Day. Doon. Oh, pero, misugot naman siya nga makasal sila si Rodel ug Adila. Misugot siya, pero kontra sa buot. Pastilan kung tinuod ning atong katahap. Pero, kung si Madam Mercy magani ang utok sa pagkawagtang ni Adela, doon na gyud siya kauban sa maong krimen. Gusto ka? Kay, mas masakit ton si Madam Mercy sa panahon nga sila pa si Rodel ug Adila. Ang kasulunan, di ba? Buot ipasabot. Nga dili niya mahimong suluhon ang pagpatay ni Adela. Gawas lang kung iya ning hiluan dito sa sapa. Ha? Pero, mahadlok na mo taak sa sapa sa banlot si Madam. Busa, imposible sab na siya ang mida ni Adela sa sapa. Posible sab nga siya ang misugo ni Adila nga moadto sa sapa. Sama siyang pagsugo ni Ma'am Sabrina sa papanguhag buwak sa pikas bungtod sa sapa sa banlot. Tuo, no? Ay, Karting. Eh, Nahadlok ko. saan sa man? Gibati na ko nga si Ma'am Sabrina ang sunod nga mamatay ining baya. Dili lang unta mamatay si Ma'am Sabrina ining baya, Noy. Aw, kuan day, kanong tabagan na nato sila, nga, adto na sila mamuyo sa syudad. Kay ni ang madinhi sa banlot ang kriminal. Ako na nagisuwayan. Pero dili makabiya si Sir Del ka Madam Mercy. O niya si Madam Mercy sab, dili mo uban nila sa syudad. Mao nga mabilin gyud dinhi si Sir Del. Tuod sa do. Pero, ay, pabuto na to ang sunod nga mahitabo ining atong mga agaw. Bisaad ang kapulisan nga ilang sulayan pag-usab ang sapa sa banlot. Karong hapon o mga adlaw. Makitaan lang unta nila si Adela. Manginausap ko nga matagan og tubag ang pagkahanaw ni Adila. Rodel, Naunsa ka, Sabrina? ang tikuwang. Tuara ang tikuwang, oh. Namili og mga utanwen. Hain ba? O kisa pa ng tagwanga? Dali, sundan nato siya, dali. Sabrina, hinahinay lang. Dili may tabong masayop ko. Siya gyud ang ako nakita, Rodel. Tagka namang tao din ni Sabrina. Daghan namang tao din ni Sabrina. Pero, dili kito paingon ang tiguan ng tag-iya sa inyong yuta, dili ba? Og sabay nga gisunog sa pikastampi sa sapa sa banlot. Albor ang tag-iya ini. Imposible dili ka mahibaw ini, Rodel. Sabrina, dali na. Mamaya na ta dinhi. Please. Pagitaon sa nato ang tiguang, dagan ko gusto ipangutana niya. Dali na. Ato ta dito sa unahan. Ato ta sa unahan mangita, Sabrina. Magbuwag-buwag ta, Rodel, ha? Mag-abot ta sa bakery sa eskina paingon sa highway. Adto dito pangitaa ang tiguang. Nagpandong. Sabrina, ayaw pagdugay ha. O lagi, kinalang makitaan ako ang tiguang. Madam, niyanay mong tambal. May nakita ka ba din sa akong kwarto, Annalisa? Uwa, madam. Sigurado ka nga ako rang usa din sa kwarto? Ikaw rang usang niya sa kwarto, madam. Maayo hinoon kun mao ka na.
Madam, sige na. Im na ning imong tambal. Tinuod ba nga nakita ni mo si Adela sa sapa? Oh, madam. May gisulti ba siya nimo? Dili sila makasulti, madam. Dili ko mabati kung unsa man ang ilang problema. Maayo. Nga naman day, madam. Mahadlo ka nga doon ako'y mahibawan gikan kang Adela. Uwa. Nga no mahadlok man ko. Nga dili man ako ang nakaingon nga nawa siya. Madam, ngano nakasiguro man ka nga way kasal nga mahinayon din sa imong bahay. Tungod kay mao ka na ang tinuod. May mamatay kung may magpakasal ni ining baya. Ay naman ang tiguwang. Tinira man to na ako nasigpatan ng iyang unga. Nga nagbandana. Ay na... Oh. Ito na siya. Lilugsong paingon sa kakahuyan. Lolo! Huwat ako, Lo! Lo! Ito na siya. Nisuot na siya sa kawayanan. Lo! Luhain ka! Lolo! Luhain ka! Oh. Okay, mga kalasanas, mga kapalowers, no? Gidapit ko kamo sa pagpaminaw ning lain pang sumpay ning sugilanon. Daghong sasapa. Palihog dai ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.